lagi ka. Ako na ba? Makuyog ka rin ko no! Nga ni man ako ni mo makuyugan. Di ka mato. Malibang rako, magkuyog-kuyog ka. Malibang gyapon. Kabalo ko, imo na po kong giatek para sa una. Asa mo ka mo na ning bataan ni oy. Tingag diri na kagay kagagulo pa. Kabalo, makanigo, maligo kang tapa. Dili na gani kano. Kailan ka dito ba? Di pwedeng bata dito kay naalak alam mo. Palalo pa na imo, nga diliman. Sa mabaw naman ko, katong takadiri ala. Nak, walay mabaw dito. Puro laom. Kunyag malumos ka. Bahala ka dira, hoy. Basta mo kuyog yun ko. Ang gahiya, pag hindi mo gulo bata ka, oy. Tingnan diri ara ka. Sige naman ang kani ko ni mo kibilin. Sige na kaglakaw. Pili na ko ni mo pakuyog ko na. Tingnan mo kuyog ko. Iyod ko pakuyogan. Kamati ko ni mo pakuyogan. Muligid ko. What? Nak, pakuyugon maguti kang nalang ko'y mabaw dito, good. Nya wala may mabaw, wala man puro. Di ginay ko ni mo paubano na. Labayo ti ka ni Ron, Sige, sige. Maigugan ni ko na ron. Bunalan yun, tika. Di ba na ko ni mo pakuyogan? Kamali ko kung sapa. Giing naglaom. Kaya gini mo kuloy. Ayaw kuyog. Na ako rin makaon, no. O, nalao, para di ka makuyog. Na, makuyog na po sa mina, bay. Naapoy amahan, hugawan po kaayo, liwat jud iyang anak, oy. Dili ko na. Gamay, makani kayo na. Gamay kayo. Asa mo ka, gini mo, oy. Ikaw pa'y tagaan, mamili pa ka. Na, di pa yun ayunan pa gani, makuyog gihapon. Oh, graduan na niya. Diri na ka. Uy, bibiron. Arang-arang. Kay mura makaligo na ko sa paron. Halalami lagi ni pa. Wa na, nauto ras amahan. Unya, magpabili na ka. Kay na naman kaya, ma'am. Basta balik tayon. Makaligo lagi ko ano ron. Wanto ng anak. Nagtuo siguro dili ko mukuyo. Na, sunod naman gani gihapon. Sundan nako ni de. Puro magnay nagsunod. Nagtuo kag dili ti kasundan pa, sundan ti ka oy. Murag wala man di ay. Maligo na ko sa pa. Ka-excited na kay ko. Naapa ko yung antipara. Nanako sa sapa. Lalong gidi ay bay. Daan ko pa. Gibakuan gina nigikan. Kay lalong man. May gani kay nailad na ko sa Chanmina. Wa mo sunod. Impas ikong salom-salom ron. Tagbaw gi karon. Uy, sapa na gyud. Butbuti mo pa. Gusto bali kag ikaw rin maligo. Tuo siguro dili na ko sundan bay. Maligo ko pero dito ko sa layo. Gani yung mag-ama? Mga hugawan yun ba? Ikaparihara yun. Karon kinaabot na ko. Hubo na kong sinina, oy. Maligaw na kong sapa. Tugnawa, oy. Girag tugnaw. At least, nakadala ka gwapo nga brief. Dihara day ka naligo ha? Time pa. Hala, kalayo ni Papa nagpampers. Tiguwa nga mga ta si Papa. Ano nagpampers naman na siya? Ay, basig tapulan na siya malibang. Mauna nagpampers na siya. Alisod pag basok ko na siya nga. Dito mo ko sa unahan maligo. Di makumudool niya. Hindi di ko ba'y kay mabaw. River, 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 river. Hala, ninduta siguro masirina, no? Kanang mo ginhawa sa ilalom sa tubig. Kanya na ay iko, katong taas na color-color. Ninduta, gid siguro, uy. Unya si Papa kay maoy dugong. Ew, naunsa naman yung papa ni Charmina. Nagpampers naman na. Charmina pud. Tuwa sa pikas. Nagbasa-basa na pud. Isumbong day ka nako, be. Gol, gol. Tiray! Nagunsa ni ka diri. Tabon-tabon pa siyang pampers. Bisag maklaro na. Kabalo ka, Kol. Si Charmina ba? Naligo po dito. Dito
Ayate kang bata ka. Nisunod yun ay ka. Charmina, nag-usama ka diha. Nagdula, nagunsa di ko. Ya, kasabaan siya garon. Nganong nagkuyog-kuyog ka? Di ba kita gaan naman tigagduha ka makaon? Aron nila ka mukuyog? Yan ka nung naman ka dire. Alangan be, wala ba ko'y lingaw sa balay? Nahurot naman, mao ni apas ko. Ayun ako kasuko sa kuwapa nga ni apas ko nimo. Kamabaw na ani oh. Mabaw sa imong mata? Ugaw kay ni. Ug hugaw ni niya. Anong naligo man ka? Ayatian imong mata ka, oy. Nagkuyog-kuyog jud ka ba? Nagsunog-sunog. Ya, dirisi. Tara, mangulit ta sa mukha ni mong mata ka, oy. Tara, tara. Mangulit ta. Mangulit ta. Mangulit ta. Ulit ta. Lamin na kaya kung salong-salong nito. Anong di man ako nimo paligaw sa pabe? Alangan, be. Nga dagang kagsisto dito. Anawar ko ni kung tiyanaw na ko na kayo. Ulit. Ingna lang jud ka di ka magpakuyo kay gusto kay ko rin maligo. Charmina, gamay na lagi pasensya na ko ni mo ha. Makusi, lagi ti ka karon. Nagusi yun di ka karon. Kisa minito ka nimo be nga naligo ko sa pa. Si Kiray! Si Kiray! Isundan ka! Eh? Ako, nga naman. Ble, ble, ble. Ikaw na hinungdan ha? Ha? Ayaw, Sermina! Ayaw! Ikaw na nagsumbong ha? Ayaw, Sermina! Ano man? Di ka? Dili! Alangan, be! Nga magsunod-sunod pa kasi mong papa, bisag di ka paubanon! Kung bago na tika ko sa brown ha? Hindi ko! Charmina! Tama na! May plan na ko ni mo ba? Agay! Dili ko muli! Maligo pa ko sa pa! Galing ka na kakagulo ha? Na? Naglagot na dyan ko ni mo ba? No? Tara ulit na! Dili ko! Ble! Ble! Gipaole! Kalaol! Ble!